Maayong gabi no sa tanan, labaw sa tanan sa atong amahan no na sa langit. Maayong gabi sa inyong tanan mga kababayan, mga igsuon ug mga ginikanan no. Maayong gabi sa inyong tanan no. Ang akong i-vlog ninyo no, parts ni sa akong kuan, sa akong mission no. Parte ni sa akong mission no ang akong i-vlog ninyo. Ako mong sultian no, kay ang tanang vlogger karon sikat man og dili, halos tanan no, halos tanan ako mong sultian na ay gasunod-sunod nga sinahan no, upang mahibaw aron mahibaw ninyo na gasunod-sunod nga mga sinahan no. Daghang kayo sa mga vlogger karon nga gipambinuangan no, gipambinuangan sa mga sinahan. Nahibalo na mo ani og unsa ning binuanga no, nahibalo na mo ani kay mo ni trabaho gyud mo sa trabaho sa mga dautan no. So daghang kayong mga vlogger mo na kung giistorya ninyo, iistorya sa inyo karon mga Bisaya no. Istorya ko sa inyo tanan nga unsa man gani no, ang unsa man gani ang inyong mabatian sa inyong lawas no. Ayaw mo og kuan, ayaw mo pag duha-duha og duol no, ayaw pag duha-duha og duol nako og mag-text mo ana no, kay ako andam nga mo tambal kaninyo no. Kay kini mao gini ang akong mission, kini ni ang pagsangyaw sa kaluwasan no, og sa pagpanambal kay mo ni gisugo gyud sa kuha sa atong amahan no sa langit no. Mo na akong istorya nyo nga og naa manggaling mo ani nga inani nga binuang no, nga nayo nga batian nga wala mo kasabot kamong mga kuano, mga vlogger o dili vlogger kanang mga pamilya ninyo, bisag dili vlogger yung mga pamilya ninyo. Ayaw lang mo pag duha-duha nako og tawag o kuan, kontak no o text kay ako mong matambalan o matabangan no. Mo ni akong istorya ninyo. Kay tanan, halos tanan nga vlogger karon daghan kay sila og daghan kayo og mga binuang no, binuang sa mga sinahan no. Hibalo na mo kinsa ning sinahan mga kuan ni, mga kuan ni sila, hibalo na mo ani og mo sibot pasabot. So ayaw mo og kabalaka no, kay lahi man ning ako ang kuan pagpanambal kay diretso man ni patangtangan sa atong amahan og kuan, gahom no ang kanang binuang. Mo ni nga mutambal ko bisan og sa layo kaing lugar no, sa isag sa Amerika, bisag asa no, matambalan mo no. Dali ra na mawala diretso no. Ay mo kabalaka na kay kuan man nato, dili man mo ay mo kabalaka nga matambalan mo nga ginahanglan mo proteksyon, mo kabalaka nga na kay lahi ni akong panambal, kay manambal ko diretso man gyud mawala ang gahom sa kanang binuang ninyo, ako mong sultian. Munay akong maistorya ninyo kamong mga Bisaya no, kay mga Bisaya man kita no. Munay akong kuan ninyo, akong istorya ninyo nga og naa manggaling mo inani nga problema, ayaw gid mo nako og pag duha-duha og duol o mag-text og motawag. Bisag asa mo nga lugar matambalan mo dayon no. Kay daghan kay ni sa vlogger karon no nga inani ang kuan. Naisikat nga vlogger, na mga sikat kadaghan gyud mga sikat nga vlogger na agid nila ning sakita no, tungod din sa kasina no, sa kasina ng mga taong sinahan. So ayaw mo ka kuan, kay di ako ayaw mo ka pagduha-duha no, kay part ni sa akong mission no, nganong na destino ako sa Facebook mo ni tinuod na akong mission. Kining ni ang magsangyaw sa kaluwasan og manambal no, mo akong sultian mo mga Kabisaya, ako mong sultian mo ginay akong mission no dinhi sa Facebook o aron mahibalo mo mo nay akong istorya ninyo. Ayaw mo kaikog buduol, ayaw mo og kaulaw kay kana og magdugay na mahimo man guna siyang kanser no. Ayaw mo og ano na mo nay ayaw gid nyo og padugayan ng binuang sa tawo kay kana mahimo na siyang kanser nga sakit no. Mo na akong istorya ninyo no. So mao ra to no. Basta mara kong kuan ninyo, ayaw gid mo pagduha-duha og kuan duol og naamoy nabatian. Dali ra na tambalan sa atong amahan kay siya may mananambal. Dali ra kay tambalan. Wala pay 2 minutos maayo na mo. Mo na akong klaro. Akong istorya nyo ay mo kabalaka ni ana kay ay mo kabalaka nga protection. Ay na mo kuan ano protection gamit kay labaw nang tupuy-an sa mga demonyo ng kanang na ang protection. Mura na no akong istorya nyo.
Maayong gabi no sa atong tanan na labaw sa tanan sa atong amahan o kagahom sa langit og sa atong mga kababayan sa laing nasod og sa kababayan nato dinhi sa Pilipinas og sa mga igsuon og mga amigo. Maayong gabi sa inyong tanan.